Kapis kay sa lawas, tapos yung pinabukin. Na unta. Sinagwis. Madwa na iyang ano. Kuya, wag wes ni mama. Hi guys, maayong buntag ni Jong tanan. Ako na po ni Zizin Verse. Welcome sa mga vlog guys. Karon September 23, birthday ni Ate Alitz o birthday ni Junjun guys. O happy birthday sa tanang nang birthday karong adlaw. Diya karon guys, manglakaw mi ni Junjun kay madto mi sa simbahan, managket mi. Pasalamat sa Ginoo sa ijahang natawhan karong adlaw. 39 na siya guys. Kay magwang man na siya na og kuan. Tulo ka tuig kay 1986 man ko jag siya 1983. Tanawon laman nato guys ug unsay mo ang kuan karon mahikay. Kay gahapon na to siyang giingnan nga magluto ko kuan. Hindi man siya mosugot. Lalis ni gahapon. Hey guys. Good morning. Happy birthday to me. Tara kay. Happy birthday to you. Manginawot ko nga happy gihapon ka sa karong adlaw bisag dagan yung problema nga giatubang mga pagsubok sa kinabuhi. Nabot ko sa edad ng kapil. Happy gyapon mga may buhay happy. Kami happy. Kadadlaw. Diya guys, ang lakaw sa mi guys. Basag ang buho kay kuan. Naligo. Dengan migligo kay birthday man kuno ni Diya. Dengan ko na migligo. Katawa lang sa mama. Ingara din mag-birthday ma, magdangan dagligo ma. Ay, dengan ko na migligo kay Jam birthday. Pagbigyan guys kay birthday boy man. Kami kandila. Ay, usar di ko bukbi oy. Ha? May dapat usar ko. Oo, isa lang. 15 na eh. Ayan, isa. Yeah. Kami guys, ang kuan panagkut. Masalamat sa Ginoo sa isang natawhan karon. Gahapon nag-away mi, mas ganing nisugot siya nga magkuan ko. Magluto ka ng spaghetti diya. Pritong manok o kanang cake. Namin pa budget nga kuan 1,000 para sa isang birthday. Jadi man siya masugot. Munang gahapon naglalis mi. Ay, malipay man po tagamay nga na ipahiningod. Guys, nakapalit na mi guys. Cake kung kanang kuhan, puto. Kasi mama, ganahan ko to sa mama puto. Uli na mi guys, dyan na malit na mi kuhan guys, piniritong manok. Kay barato raman nagpinirito kay sa Litson. Para makasave kay 1,000 ramay kuhan guys, budget. Hi guys, dyan na nga dyan mi guys, nakauli na mi. Higa, meron kami pinalit. Dyan magluto sa mi sa kuhan, spaghetti. Kanitan ka na mo kuhan, maputo. Ayan guys, puto ganan mas mamadaling akuan guys, puto. Anjag manok. Dara guys, ag manok guys, kuan na pinirito na daan. Para gamo ang lutoon, spaghetti na laman kay udto na ja sige yan, buli ra bato siya kuan pa ni udto. Kay maglamas ba. Pero wala tubig sa kadagana. Tara. Mana kuan puto. Mangawat ko sa puto. Hi guys.
Hi guys, happy birthday sa tanang nag-birthday karong adlaw. Labi na ni Ate Alice, birthday po ni Ate. Hi guys, naggisa na kasi ang birthday boy. Ano kinana siya sa mood. Ayun. Nanas mood guys, kay siya mo galuto. Siya lang mo ko niya magluto. Pero murag wag yapos mood kay guys, si mangot man. Ismail po durong lamin ang imo ang giluto. Kaya hindi ko magkatawa. Basta ako magluto na nang ko. Ako man nantay magluto, siya man daw magluto. Kuha ko dito ko sa corn beef. Sa gulan pa ni corn beef na Basta. may ginaling. Ako bala. Nanay ginaling, nanay hotdog. Dagan ba sa itong ginaling? Basta yun. Kuha corn beef. Oh, sa kabuk. Kuha ko na ko kuhan ma, corn beef ma. Asa madani, Australiano holiday. Ha? O ketchup pod ma. Wala lagi ketchup lagi. Wow, way nga ni mga dagka ka jogi lang ketchup. Nana guys, corn beef o ketchup. Ijang i-add o kanang kuhan timpla. Dari sa ijang spaghetti. Yun yung mga kuhan. Sila kayo mabuta mga condense, mga kuhan. Pinobre na spaghetti pero pag mayaman ang lasa. Kayo gapoy magluto kaya mangbutangan og kanang condense. Hindi na. Lamian man kog naikuan condense sa ija, lahi ag ija ketchup mo ijang ibutang agaw condense. Isag wala pa ni condense. Sa ingon yung kag. Mo ni am giluto guys spaghetti kay paborito man ni Gian ng spaghetti. Magpansit man unta ko unja. Niya naman siya nga spaghetti na lamang kuno, di bahalag krisis. Basta na ginagmay. Kinsan mga jud guys, naanad naman ko. Kada birthday na ingani, kana na ginagmay niya kay. Mura mo pugog makuan nga. Mag-birthday niya, kuan ba? Wa basig kanang naigamay kay bisag arang isura guys, bisag crisis jud sa una pa. Nana jud ko nga nag mag-birthday na budget nga kuan 1,000. Binas katong nagtrabaho kami. Mag-budget jud ko da nagkuan guys 1,000 para sa pang birthday. Pinaanad naman. Lahi naman ning maanad na ta kay ato nang kuan ba kay ugwa mura pud tag kanang kanabang dana di ma-explain. Di ma-explain nga gibati ba. Almas lami magazine ng nag-birthday niya. Na pay spaghetti, na pritong manok, dyan na cake. Kay mo na magazine na andan, mura po tag ma-happy. Madyo man ang naiginagmay kay nasahira ba dyan mag-birthday. Pasalamat po ta sa kuwan ba. Ginoo, dyan mo rin mapayahang kalipay. Ngay nga na okasyon nga magluto ko. Mo nang gahapon, nag-away mi, naglalis mi gahapon guys. Hindi lagi siya magpanda na ipik siya. Diya, naman kasi ng gilanan guys, 1,000 para sa iyang birthday. Nga naman ko, basta kay buo ko nga na mag-birthday, kasi na nga laanan, tigum-tiguman, pero nala may ika handa ba? Kay mamayahang kuwan, kalipay. Nga siya ba? Nalipay ba na siya? Siguro na siya nalipay. Lipay ko. Malipay ko rin lang. Kaya akong birthday. Nalipay ka kay nag-away naman ta. Dapat? Kansam di mo gusto antod santod na ta mag-away, di ta mag-amigo. Ang pangutanon sa may mong gusto antod santod na ta mag-away, di na ta mag-amigo. Kaya rong saksi ang mga viewers. Uy! Ano man Tubag. ito ba? Kasi mo gusto mag-away ta antod santod. Tubag. Dili lagi? Yung jaga po, hindi mo kong giaway. Kulit ko eh. Kulit ka kasi. Hindi ako magbugot-but ko. Sabaan ka, siyempre nagpahungaw ramang ko sang gibati. Pinahiubos ko. Huwag nahiubos ka, nahiubos man ko. Gubot agad ang pamilya. Magsigitag away. Kasi may gusto magsigitag away.
Asok ka talikod-talikod. Nagluto ni tao, yung sa mukon, sa mukan mo eh. Asok ka talikod-talikod diha. Kasi mo gusto, permitang mag-away. Siguro to. Kay tulikod. Asok ka talikod diha. Ato bangas ako. Ano siya lagi? Ano sa lagi mong gusto, permitang mag-away? Hindi. Karoon na tayong mga birthday nga nag-away. Sugod paghahapon, nag-away ta. Makulit ka kasi. Makulit day nang mingan rata nga lutuan ka, makulit day na. Kaysa ipadaplin ka. Kaysa baliwalaon ka. Ay, protein. Bahala na kasi mga birthday diha, lawo dyan na kamunggay. Malipay ka, nagkaani mo. Mingan ka pa itang birthday, oy, lawo dyan na mo kong kamunggay. Oh. Malipay ka. Nagkatawa mo ka. Di sa gunsa yan ka, ano pagyapon? Di ka mahiubos pod. Na birthday ni mo yung muhang asawa, way pakialam. Dili. Oh. Dili po kamayabos kayo. Asa na naman di ko dapit mo lugar. Handaan ka, di ka maiti ka. Hindi paghandaan, kay bawa po ko nga maiti ka, mahiubos ka. Lawo dyan na kagamunggay. Grabe. Siyempre may mga nga. Grabe, yung birthday ha, oy, lawo dyan naman tagamunggay. Yan ang kamumuli ko mukanda, makulit ka kasi. Nakalaan naman na. Tiguman na. Wag ganit ko na malit sa ang mga pangarte-arte. Kuwan sa imong birthday. Nakonsensya patuloy. Nakonsensya patuloy ko. Ayos ka. Gatawa. Gatawa Oh. naman ka. Wag ko na malit. Nakonsensya ka. Langan, kibaw ka? Oh. Wag ko na malit sa ang lotion, ang powder. Kay gilaan sa imong birthday. Unjag mingon ko magluto ta. Maite ka. Ayos yan. Pangonsensya na. Gilang. Gilang. Palitan na tika. Tudan daw. Lang kayo man nakagpangaway. Ikaw pa handaan, ikaw pa mangaway. Ikaw mangaway. Ikaw magaway tantod santod. Gusto ka? Away tantod santod. Sipat. At ang mga naong mo, pareha na lang ito daw lagi nadugan. Pareha lang ito nang Siyempre, awad yun naman ta. Nga naman daw mga asawa, basta awad yun na, magkaparehas nagnawa. Wajon dito. Ngaway mo ka. Kano silang awad sa'yo mo? Ngapon. Dili, wajon. Ang wajon ka na si Kaway. Masa nila po kada. O na isang pangsagol guys, sa isang spaghetti guys. Ginaling o ka ng corned beef. Nana ko magsagulog ko. Jagi-jahang pasta. Jahang pasta, gamay ra na isang pasta. Kangas kilo. Jagi-jahang sahog, mas daghan. Sahog ka. Ngayon nakalami sa spaghetti, bisog bibig ko ano. Kay siya may ning presenta og luto guys, magatong-atong ra ko dari siya giluto. Kabaw naman siya, kung itudluan Na na naman na siya. siya sa mood. Weder naman na siya. Tudluan na siya sa pagluto sa akong recipe, sige po siyang luto. Hindi, ikaw dyan magluto kay bayad man na kayo mo kung giaway gapon. Kuniti sabi, kaya mo kinutsi niyo. Nilunod na ni Jaguan guys, sos. Ikaw tigtrabaho, ako may tigjaw-jaw. Nilunod na ni Jaguan guys, sos. Nagamaglunod. Dapat mag-explain ka kay mag-vlog na ba ka? Diba, niingan ka na. Ayos ka. Oh, mag-vlog naman ka. Oh, guys, nilunod na nahag, sos. Sana ba, mag-explain. I-move na yung vlogger ah. Makatawa ka. Siyempre, gusto na ka nga mabuntis ko. Diyan mabuntis ko, ikaw na may mag-vlog. Di naman ko maka-vlog. Eh, buntis naman ko na may baby. Dili. Dili. Ikaw na mo ay mag-vlog. Magpapitas na ka. So guys, nalunod na nahag so sa ng karawon. Tingnan na ba? Ay, karoon. Ang gulo mo ah. Tingnan na ba? Oh, explain. Karawon na to guys. Kaya nilunod na nahag so. Ano? So guys, nilunod na nag-ketchup. Tingog ba? Tingog. Hindi ko eh. Pero dia kaya may tabian ako yung ano. So guys, gusto ni Junjun nga magbuntis na ko. Kung magbuntis na ko guys, si Jana na may mag-vlog. Yeah. Kulbaan ka no? Ano? May kulbaan ka no? May kulbaan ko no sa guys, nga mag-vlog si Ja.
I-explain naman na nimo, nalunod na nimo ketchup. Oh. Isunod ang kuhan at dog. Tingog! Ay, tamo ka ni mo, oy. Lami nakasok ijang kuan guys. Ijang sus, arang kahawt. Mura kahawt sa ijang pagigugma dari na. Kaya paray nagabot na to nga mo ang lawyer. Maniod to nami. Nito guys, happy na ko guys kay gahapon. Hindi ko happy kay nag-away mi gahapon. Pag ijang away guys kay mangyaw-yaw jaga ko kay mangaway ko kay mahilak raman ko. Masakara ko sa taas. Natulo ko dito. Natulo ko dito magmukmuk, magtabon sa ngunlan. Marat yang away. Magila ko, hindi nagaman, wala din ako mangaway. Ang siya, palaway man ang siya. Alis ko. Nandiyan guys, naluto na gijang kuan guys, sauce. Na nagibos na. Wow! Yummy! Ang gijang kuan guys, spaghetti. Lamin na siya may spaghetti guys. Katilaw laman mo dani siyang spaghetti guys na ma-inlove ka dyan mo. Guys, ang gijang spaghetti. Yummy, yummy. Naluto na. Wato na laman ang musgian guys nga moabot kay doon nga namin pangaon. Nandiyan guys, aga mo ang piniritong manok. Dari rami sa kuan guys, dari rami sa sala para mas sayahay dari sa kuan sala. Nandiyan, aga mo ang cake na muka. Muka mo ang gipili kay si mama. Ganan si jag muka, di man sa ganag chocolate. Nandiyan, puto. Puto nga napahak na. Kaya kaunag una-una. Wato na laman na musgiyan guys. Diyan guys, nanagadyusgiyan. Ngabot na. Nana. Sige. Wala lagi kang reply sa among chat. Swerte ng adlaw ba? Swerte ko yung birthday pa kinagkatanong pagtae. Kapit pag mabot sa kong medyas. Kanang dako kimpundok tay pagtunog na ako ni katay skilid ba kanang nga na. Yan sa sapatos. Ang gilinuan sa pilahan. Swerte ko na dyan makinagkato na bagtae. Swerte ba yan sa birthday na magkatunog pagtae. Gani ara may gawat kay maniud to na ta. Gawas na ni mama cake guys kay pablohon ko na ni Just Junjun guys. Kandila. Pila na edad ni Junjun ma? 33. 33 pa dahil si Jama? Mangod ba rin na naho? Ako na dahil noy maguwang. 39 ko, 1983 good ko. Siya, 1986. 36 na siya. Nagitusok na ni mama Kandila kay pablohon lagi ko. Asam nila ko Ay, si Globlo na usar na Globlo. no diha. Oh. Ang manang mo. Pablohon lagi kanija. Hawa, dyan na ganing gitusok kag Kandila kay pablohon dyan kanija. Ano tayo ng taladay? Mga anak ko na sila, way kanan na inukan. Gani rami guys kay mas kuan gani luwag ba? Diyan, ma'am? Ikaw birthday, ma'am? Birthday na, ma'am? Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday naman ni mama. Kami mag-birthday. Oo, kamusta ba? Ano pa kung na si soft drinks? Kung ginawa man ako kung Sprite. Oo. Kasi, Arte na lang. Oo. Piya ka, Bok? Okay, oo. isa ra. Nabuto mo. Happy birthday to you. Globlo, hindi lang. Pablo, lagi ko nung si mama na gusto. Ang sa may muhang wes. Nagtapad ang sirukapi, oh. Sa mong wes? Siyempre ako ra to. Secret ko Oo, rin. ang tagapkapis kayo salamat. Kaso ang sinabuhin. Unta. Sinagwis. Madwa na iyang anak. Kuya, wag wes ni mama maduha mong kunog anak. Ba't tagilid siya ito? Bita rin, abi? Mo tay mong wes ma sa birthday ni Junjun karon. Nahatagan pa siya sa asin. Sinabuhin ko ba kung sino na ako. Madwa na iyang anak. Duha lang. Nakadangag mo guys. Si mama mo'y nagwes.
ano. Tanaw niya sa among pudaka. Nag-wish-wish me. Nag-wish me. Tanaw ko na sa vlog. Oh, Tanaw ko na sa pundak. So guys, sumunod siya ano po guys, mga huli. Takong plato pa ba? O, dako ko na ijak. Atong dako na plato. Ay, dara man diyan. oh, no. Dako. Ano, dako, magyapon na. Iyan po ang talong niya. Happy birthday, happy birthday. Ano ang tanin nyo guys? Happy birthday, happy birthday. Happy Dala, dala. Mingkoy. to you. Di pa guys, mama guys, nga nasa karon sa birthday ni Junjun. Kaya sa una, dito sa Mindanao. Guys, makakanta guys. Ang akong wave doon. Gila ka! Nakadangag na ko Swiss ni mama ganina, inaot ko nung nga magkabibi. La, pangutanong tika ka matulog gabi ka no. Huwag ka matulog gabi no. Uy, natulog ko alas 11. Nawa! Kada istorya na konti. Wala tunday ko no. Tumuli kita. Limunting tulog sa unawa pa wifi lang. Matulog naman ka tagalan. Biyaw-yaw lang siya. Kanya alas 11. Alas 11. Sukokin na siya og alas 11 kung matulog pero siya ay kurang katawan. Birthday po niya, Ate Alex. Happy birthday, Uy. te. Maniyon to dito guys. La, birthday ay sabay man din mo Birthday birthday tali no. Happy birthday na ni Tita Ali guys. Birthday ni Alikoy. Alikoy bitaw kisa. Happy birthday daw ni Tita Uning. Kuning may tawag niya sa una ka. Tita Uning, may tawag ni Gian ni mo sa unas gamay pa. Tita Uning, happy birthday. Happy birthday ni Alikoy. Enjoy lamang gyapon te. Sa mga pangitabo karon nga ngani, manoy ra lagi Ginoo nato tanan. I love you. Kani nga tang yatubang nga problema karon nga city reverse. Ginoo na bahala, di naman nato ditibon karon dita. Problema. Mamula yung kasangga ni ginawa man. Atara nang isalig sa Ginoo tanan. Mga pangitabo karon Sa mga milyonaryo, ginoong di ang nandigan niya eh. at nangiwaon ng cake. Hulog yun. Kaya di may wabi. Ipag-oy, patuloy ako. Iwaan mo, kamurin mo kasin Jo. Ay, wae daan. Ingon makakadyaw yawa eh. Dahil magreklamo. Di man gusto pa laptan, kay pa-display ra di pa kaon. Dinin na takanon. Nga mga tao na ganita cake kung na birthday. Kaya edad di mo pa. Ha? 39. Alas yung tuig pa. Bilong naman di ka sa mga Wala. kapit ni kulang. Wala na, lampas na dito sa kalendaryo. Ha? Lampas na. Ang lapas ka rin yun. Ang siya mong wish ni Papa. Ha? Wish na ni Papa. Wish takwa. Perme, iwas sa mga problema, healthy. May permisa ko yung tricycle para na puti makabilang yung damay-damay mampunta na ato ginayo ang pupirmi nga na permisa kay. Hindi guys, maratog among vlog karong adlaw guys. Daghang salamat sa permanentong pagtanaw. Dali makita na kita sa sunod namong vlog guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye.